Do not be an entrepreneur kung dili ka ganahan complications or dili ka ganahan og mga problema ayaw pagnegosyo. But if you're ready for your life to be complicated and full of challenges, or if you think you are destined for something great, then this will be the start sa imuhang journey na maglapad ang imuhang ulo na kay mga problema or mga tao nga may encounter na maglisod ka ug dili pud tanan ang makasugako. This is the moment that you will stop only thinking about yourself and start thinking about others. Ang atuang ability na mo solve og problems, maoy mo determine kung unsa ta kalayo ang atuang success nga makabot. Nganuman, because kinahanglan nimo pangitaon kung unsay problema sa mga tao nga nagpalibot nimo. Kay niingon ang mga successful na mga tao na problems are opportunities. Ang kaning mga problema dunay gitawag nga mga opportunities. Ang imuhang abilidad sa pagsulbad sa mga problema kay maoy mo determine kung unsa kalayo ang imuhang opportunity nga makabot. Ug dili lang kana mga boss, ampingan pud nato dapat ang mga tao nga nagpalibot nato. Especially katong mga tao nga nitabang nato og padako sa atuang business or nitabang og sulbad sa mga problema pud sa atuang negosyo. Kining mga tawhana mga boss o ni mga duol dapat sa atuang kasing-kasing. Kung unsay mga blessings nga naa nato, dapat nato i-share, especially sa kaning group of people. Ang atuang mga blessings are not just financial blessings. It also means ang wisdom nga naa nato. We should share the wisdom that we have to them because he who refreshes others will himself be refreshed. Blessings are always meant to be shared. Spread love because you are blessed.